أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganayron na pismang namiya kapipya ginawa so lang-ulang wano mga bangsa tanong bapaka nagsisagyan gaya may ito oras minisanggair kita no pantag sa kapapamagusaya tanong si ko agamat tanong agama Islam gaya programa tanong na programa ini yang kaya Jamiatul Ulama bil Philippines o di na so tigiran Ulama League of the Philippines katawan tano yang kaya programa tano na si ko dapan na manggulaw la sa Marawi Seeds na programa tano okay na so kaya pakataling umagyang gutuwa tiuba wala na minitarig so programa tano sisagyan kaya station tano na mga limo o Allah subhanahu wa ta'ala sa ugup agyan kaya kapapandagan na gobernador tano agyan kaya mga pamilya niyan na kati miyaka kasoy agyan kaya programa pagkanagtanoy si ko uman alongan na ahad puun si iko oras sa alas 8 sa kapipita inshallah pangnintabed mapipiyagi na tanong na gutanway midadayon si iko pamamakataling mga masa oriano to mga bangsami na yan kaya katatagutan no si sa yan kaya dunia na katawan tano ayabu mission tano si nagyang guto kapsuswa tatano si ko Allah subhanahu wa ta'ala aya buwa sabab kaya adnar kita no Allah na gyang guto kasuswa tatano ron sa ngulalan sa mito na itano so simba tano ron manggalabag tano so inisuguyan na may pakawatan tano so langwan mga say ini sapar o agama tano agama Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala na inaluin niyan sa Quran at tigyan na wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dama na tigyan na inyadnakan si iko mga jin aguso mga manusia inun tabusay sa giyang gutuwa kasimbayran rakan. Ito mala mission tanong. Owan. So sama no to na so mga tao inito na ira nagyang gutuwa suguan wala sa sinimbayran si iko ukit kini ukit nun o Nabi sallallahu alaihi wasallam na biituin no to o agamata no sa sira ni mga Muslim lagit tano pa makagis kita no nas kita no iminggalabag sa giyang kutuwa mga suguan ng Allah subhanahu wa ta'ala minggulalan si iko kayang gunanawar kita no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimbaloy tano mga tao mga Muslim awal gyan kaya baloy tano mga Muslim na ginan ni Peter mana na mala alimor kita no Allah upama ko batanud na nan bayadi na diyanan kalautang tamok nagudi kepakaya kasambian na power way da apang katimbangon sagyang uto lemor kita no Allah kinibaganian ra kita no sa kaya balita no mga Muslim way yang gaya kaya balita no mga Muslim na giya katawan tano
kapakas lang tano sa maliwanag kapaguntong tano si isa giyang kaya dunia nagusampay si ikwalungan na maure. Okay. Lango-lango na mga manusia, piento na klase niya na manusia. Siko piento na nationality. Okay. Nagupuon ka madaag yung kutua kapa kamu muslimi. Yadar kenaba ka muslim. Nagyang kutua kaya pa ka muen utaw si sa kaya dunia na ilang uto. Okay. Ilang. Ka aya buat titu ako ang tanong nagyang kaya baliw tanong ang mga Muslim. Okay. Skita na katawan tanong aya titu antap tanong ang mga manusia na so akhirat tanong. Yang kaya katatago sa tanong sa dunia na kuha na mataga temporary na si itano kitugalin si kodar pa kakal aron tanorong ketatap nagina ni di tano di pentas na akala ay manalalag na makadaya tanoro away na aya buha okit nasuka balitan wa mga Muslim gupong ka mabalag sa giyang uto umma Islamia namiyay lang ka away ay buha kapaguntong tanong naging uta kababalitan wa mga Muslim nilang man. Si ko miyaw na amasa na miyang gulaw la si isa ingad Baghdad. Away. Tantan og ingad Baghdad na mimbulya na si ko dawla al-Abbasiyya. Mimbulya na kapital o mga Muslim. Kapital o Islam si ko gobyerno Islam. Sisagyang uta oras. Miyang gulaw laro sa Baghdad sa katawa mama kena uba Muslim Majusi. Ay manang uta Majusi na tao kena uba Muslim kepakay ayap simbaan yan na apoy o di na ayap simbaan yan na so alungan so ulan aguso mga padapapamanimba nagyang utama nga tawa aya pagagamaniran na Majusiya. Na padu nagyang uta sa kataw mama penutulan tanong miyawapat si sagyang utamasan yan. So, oreano kaya wapatian na kataon tanong sang utauras nagsisa Baghdad na adna mga tao aya agama era na matataguro na mga Majusi. Agi aya asal na ay mga tauro na kena ubas sa mga Arab. Nagyang ta mga tauro sang tauras na siko pagan ay dapat makataling mas Islam na mga agamairan na Majusi. Majusiya. Oay, napadu nagyang utama ma. Sama no to na so kaya tabe naro mga Muslim na miya kasmbus-mbur siran. Ana mga Muslimun, ana mga Majusi ron. Yang uta kaya patay yang uta mama Majusi na adna mga ginawa niyan mga padiyan sa yang uta ingediran mga Muslim. May pikira yang uta mga Muslim adun niya nagiyatigiran siya kini. Ayaw to asaba pa mapipikiriran na kagyang uto asa kataw mama may tayo Majusi na adna bayadan yan. Amin ibagakyan na danyan din kabayadi sa taman sa tiarimas kanyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nakatawan tanong kaya importante kabayadi utaw si ko bayadan yan. Ay nisuguwaga man na amin ikapatayo Muslim na naisa pagampaganay kuwaan si ko tamo kaya namin ibagakyan na so imbayad si ko bayadan yan. Importante ito ba tanin takwala mamatay tano na mi bagak tano mga bayadan tano aguso mga pada mga problema. Tagayon ta mga pediyan na mga Muslim mga seringan yan mga ginawa niyan na duwan yan nagisyakin ni kami atay na ad namin itulon yan bayadan yan. Mimibitira siran mimumusawira siran na aya kayo pakatanggiran na songwan niran so watayan.
na tiro ni ranon duha na yan siya maka na may kumalakay gagaw si kiyamaka na ayam mapia na bayading gaw nagyang utwa bayadan yan. Amin ibaga kyan. Sa mayong siran ro, nagyang makaw masiran sa gyang utawata yan. Na inisiyan siran nagyang utawata o antonay ang iniranon. Na piano tuliran. Tinayang inamerka na gyang yakewa pati amaka na ipag-isimir ka o saka na kababayan ka siya maka agu inos ka malakaw ni gagaw. So kaya nagyang utasa nga to mama anati kaya na pamili na kukukuan malay gagaw si kiyama uway natira na umalakaw ni gagaw benaranan na katawan ka siya maka ad namin ibaga kaya na bayadan na nanabay di nga kaya gyang tabaydan. Tigagyan ko sa katawa mama. Mapiana na tigyan. Uway. Mapiana na tigyan. Entari at tigyan ni tawa kebabayaan niya na solok siya na miyatay na ad namin ibaga kaya na bayadan ako awid akat. Mapiana. Okay na tigyan na katawa niyo enuay da kabedi kada kibaydun. Agyang utalok sa kanateri mawala. Okay. Okay na kapakayati na pamana ad na pakaysikan rakan una umasambagi na kapakayati na pamana na makapangileta sa ukita kabedan. So kaya gawin nagyang utang mga tawa mga muslima sumuyong sa gyang utwa wata gyang utamya tayo. Natikira na laman na mga di kabe di ka gyang na wala ya minibaga kaya maka napusang ka na mapusang ka tikiran na orian yan na bayding gawin so baydan niya maka na nasa may alam mo nagito akirak ka natikira na mapianan na okay na okay na sa dagnam ka baydi na sembaga ni orang nangyapa kay ka amay ko matantuwa masimbagi siya mapia na inshallah na pusana ka naging gaya walay na mapasad na bayadang korkan na pakaga ng tasa tira na ito na ipakaisa ka na tira na siyari siyama kagiteri mawala o kabay diya kang nagyang na nabayadan sigurado sa pakasurgan wala nami akan didingila siya tina ito arimang buito kuano to na pakaga ng tasa may agupakat siya na may aya kaya pakatangiran na sumbag na tigiran na ana diari paka surga siya maka ito na sabab sa skanyan na majusi akna uba muslim na so mga tawa petay kapantagan na kena uba muslim na sulang-ulang wano miyang gilubukya na mapya miyang gusto niya na tamok si ikumapya gusto miya teruya na mapya na ilang daban niya nun ito na yun iba na pangguna na kagitigira na siya kini ama kana miya tayo na kanauba kapapantagya muslima na dari na da sans akapaka surga yan inuswalla subhanahu wa ta'ala na inalawin niya nagyang uto katiruyan sa Quran ang tatigay na ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ayun sugur kita no walas kita no ad na mga paratihan yan na ikalak tanos walas sampor na kalak. Ula-ula ang tanoso ini sugu wala napakawatan ng tanoso ini saparian kita no. Ngayon kagya umanggil lubog tanong to nagito ikakitanto niyan sa mga muslim tanong. Inisumba to wala pinaka-importante ng tatigay na wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ay baka no mamataya ay kapandagan na baka no mga muslim. Ngayon gupong ka matay na miyaswa akagyang utasa ka to majusiya api abayadan nagyang utwa bayadan yan. Nasama lang mo pensagyang utarga ng tao lain, naisidgan yan panada, ilang.
sabab busag yang utuwa skanyan na kanauba kaya pantaga na kaya patay na yan na ba Muslim. Nalagid tanong na banang bidang tanong pala tanong ay manusia ang mga kaadno Allah aure pano Allah na nagupunso tao na madaw nagyang utuwa kamo Muslim ana dili ka do. Gito isaba pas kita no na naaya kailangan kita no na masyap tanong agyan kaya kababaloy tanong ang Muslim. Di tanong ini binasaan ka importante kita no eh. Sa iko mapangguna tanong ko kababaloy tanong ang Muslim si isagyan kaya dunia na aya isaw na so kipapantagan tanong kung mga ridwi tanong na tabangan tanong Allah. Buhay, tabangan tanong Allah, sigurado. Sala ko sa akin kung mga madakalay pahala. Agyan kaya kababaloy tanong ang mga Muslim with na agiso sa kung mga padaoras nagapakairutan ron ma-discuss sa mga pad na naaloy tanong sa Sabado na importante na so kababaloy tanong ang mga Muslim na isa mapangguna tanong ron ng mga Muslim na tebangan tanong o Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tanong agyan gayas kita no ang mga Muslim na malubay tanong kung kipapantagan tanong sa iko mga ridway tanong. Apya si iko masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kung kinipusgawaan niyan si sagyang uto mga Quraysh aguso mga pada mga ridway niyan na waya pagila na subagr si iko sandiata aguso kada kalaw bilangan agyang to grupo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na malubay siran agumay ito sa bilangan niran di siran makatitinggi si iko sandiata nalagi din nagyang kaya taman ni man to sa agyang kaya masatano o pamakugyan kaya bagar tano na i-compare tano si iko bagro mga ridway tano na di tano paka tabibid. Okay, na ayaman buwa mapapadala marakita no ada akiran nagyang guto kababaloy tano ang mga Muslim nagyang guto para te tano si iko Allah. Sa tano na si itano si salimbutawan nagusisarakan si iko kabaya Allah nasiran na dakiran ito. Gitu sabab pa amay ka sakita no na mapadalam ko mga pusutan o sutitu takwa agito itanda si iko kamo muslimi tebangan tanong o Allah sa titu tabang. Miya panutu lagi ang utuwa si iko Marakatul Qadisiyah. Malay niya kaya tidawa si iko Islam na aya niya kapentag na maso mga Muslim aguso mga sundaro agyang kuto Persian Empire. Sa oras na aya mabagar sa masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na dua mabagar gobyerno amin ipentagiran. Yang mga Persian Empire mga tao sa Iraq aguso mounot kira na mga inged way aguso Roman Empire agid naging kaya Europe. Nakiti minipasgo to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na isaw na miya kamuya na kinipasgo ng mga Muslim si ko mga tao si isa Persia na kiyang gusto Ma'arakatul Qadisiyah kaya tidawa si isa Qadisiyah. Malaw to tamaniman to na mapapanutulin no to. Aya kaya pantagan na komandar mga Muslim na so Sa'ad ibn Abi Waqqas. Si sagyang uto kaya tidawa na ubangan pagila na mawatan. Ipagapagabay na ka so bagro mga Muslim yung mga Persian Empire na mawatan na wan. So bilangan nagususan dita na mabagar so mga ridway. Okay, nakagiging kung takabasatan apya mabagar sira naguso bilangan nira na madakal nakagisisir kita no agyang uto kalaksi ikwala agiti kamo Muslim tano nadakiran. Nasa katano itebangan wala. Yang uto kaya paka pesagawairan na miya si ko kagagawi. Katon tano mabapya kung tamang masa na kanabalagi di man tawa
kapag gagawin na hindi mamumbas o mga plane. Sang oras na da mga plane na kapda nga. Kamang gawa. Na siko kagagawin na dumadagkasiran. Awan. Sa isagyang utak kadidikiran na akagagawin na papangilay no Saad ibn Abi Waqqas sa mga sundaro niyan. Gito sa mga mujahidin. Nakagya mati iplalakaw niya na siya gada niya na mga tawa romaras rok siran. Kituturog siran pipya. Ay miyatiro yan na tigaya na minhahuna. O giti kinila pa lang takatiro yan. Tigaya na minhahuna ta'ti al-hazima. May sabab sa gaya mga tao na si idi nakikisaba pa katabanar kami. Napilala ko duman na dapman mati na siya gada niya managyang uta isap man na grupo. Nakinaw sira na di sudita hadyo dad na di mamangni si kuwala na miya kagiraw so saada min huna ta'tin nasr. May sabab si sagyang kaya mga tao. Adi irang galubak na gyang uto mga suguan wala na. May sabab sa saan kisabab sa kapakataban. O pagilayang kagyang uto, betadang gyang uto dua ka grupo na api gyang uto paganaya sagada no Saad kung mga sundaro niya nakituturugan. Na so sambaya nga lima na palayra mininggulalan. Taman si iko sambaya nga Aisa. Miyagwiter siran, orian yan na miya makaturog siran. Nati upama ko gyang guto lagi duto nakisabapan sa kataban ako grupo mga Muslim na ayap narya may ka sa mga mujahidin na madakala mga suguan wala malalapasiran. Tanto ako Nagyang guto mga taup man na siya gada niya nartigin na si ikirang kisabab so kapakataban na kagya man na usiran na uriano kaya pakasimbang iran sa Aisa na dasiran pakaturog na so di tahajud so di manambayang sa sunat so di mamang ni si kuwala na roo kisabab so kapakataban. Namya ka tidawa tao na malubuda kiya tabaneran si sagyang utang mga sundaro Persia. Si sagyang utang maarakatul kadisiyan. Ilaman na to? O to. Ito isa skita no mga Muslim na minority tano. Huway. Dabagar tano, malubay tano. Na ayabuwa katawan tano. Malaak kiuman si iko bagar tano. Nagyang ko to kapadalam o titu-titu para teya si iko Allah. Si sagyang kaya mga puso tano, agito'y kababalitan ng mga Muslim. Ito. May aloy tanong. Asi tanong sagyang kay ingad minority tanuro na mga Muslim. Malubay tanong tanto kay minority tanong. Naaya pa to terkita no mga Muslim na may isa tanong. Di tanong masagumparak. Ay katero Allah subhanahu wa ta'ala natigin na wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun. Iniro pa wala gyang gaya umatian umat tanon na dapat na isa-isay niya umat. May isa-isa. Kana ba masasagumparak? Na initundog yan natigin na wa ana rabbukum fa'budun. Sakna ki titu-titu kadna niyo agutuhan niyo ay niyo pengintuhan nagwe niyo simba kau to sama nuto na ayad na mituturo uto na ay inibagay musawir wala subhanahu wa ta'ala sir kita no para mamintin tano wag yung tabagertan ng mga Muslim na sa pag-isa-isa api ay kada kaltan ni bilangan nagupunta no masagumparak na dapat no bager Napia may tutano'y bilangan, nagupunta no may isa na aya sigurado na anabagartan. Kakagya paditano so bagar wala subhanahu wa ta'ala. Aya katero wala na tingin na wala tanazaw. Patafsalo wa tadhabari hukum. Ayad na ko ano wala na tigin rakita no batano suran-surang, batano susupaka. Ay tanong din maintain ng takay isa-isa tanong ngayon o madarag tanong so kay isa-isa na susupa ka tanong
Na miya tanong na patadhaba rihukum. Miya de subaw tanong, miya de subagar tanong. Miya de sumenang tanong. Kau to. Miya de sumenang tanong. Aya pato terkita na may isa tanong. Na, hisagyang gaya masa na katawan tanong si itano sagyang gaya mga masa kapakaya di tanong mamimikiran o antay mapia dito tanong kagyang gaya sa isagyang gaya eleksyon. Na ayaswaan tanong na mag-isa sa tanong. Away. Yang utaping gulaw-law mga sahabat o Rasulullah ko oryano kaya patay Nabi sallallahu alaihi wasallam at tumiro siran sa dato khalifa. Nagyaman nagyang utama sa kaya turuiran sa khalifa na kanaba ayabuha mini no minute. Akababaya no mga tao na basubuso Abu Bakr Siddiq kamadakal siran. So Abu Bakr as-Siddiq na mini no minute minggulalan si Umar. So mga ansar na tigira na susad na ayami kabaya kas kami na miyarasay kami sa kaya dimpi sa ako Islam agusto kayang gilubkaon. Uway. Sa kami ititu lumininding si ko Islam agusto kami isa kaya sabapan sa kaya pakabagro Islam. Uway. Agusto panulo no Nabi sallallahu alaihi wasallam nakagiyamiyatay so Nabi sallallahu alaihi wasallam nasita no si saging Madina na patot sir kami makwaso kada to. Isap na miririkomender at mambuha mga tao balabaw ron so mga pamilya Hashim natira na sa kami mamuna ad na rekomender ami agu kabayami nagyuto at tigiran so Ali ibn Abi Talib. Bagwat na pad ko mga sahaba mga kibaros sahaba makaayon sa ayamapiatiran na soali ka sabab ko kasi pagyan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengadian minsan pamilya Hashim miya kamong si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kakaroon manen sa Fatimah Zahra. Nakalo sama no to amin may recommender na lagi din nga masatano. Madaglap ki recommender akwan. Okay nasiran naso kaya ilayra nun na ayami ilayra na mapia na so Abu Bakr Siddiq na miya isa siran na mimbuli khalifa so Abu Bakr Siddiq na did na miya ilaya gunggo no kay isa may isa siran no man isa nabetano lagi da Amerika miya kataban na so grupo ate ban nasisigiran nagyang utwa kasusupak si sagyang utwa datwa miya kataban dito tanto mapia ay mapia na yung nga kada to na palaya qualified sa mga tao saan sa kabayap kandidato pamakukuha na gay na palaya tano qualified okay nakagi isa sa bupa kataban na ay mapiar kita no na sa miya kataban na suportaan okay mag-isa sa tanong kagitwi suwano Islam Why? So, miya kataban na wajib so di iron kapangunutan ni enon tabu o aya miya ilay na ba pinggilubukyan na makasusupaksi ko kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Na may ka makaayon si ko kamapiano ka pagingid na gusto madaklataw na ayamala na sa Islam na kaya patot nagyang utuwa kasuportang tanuron ka antano di ke agir si sagyang utuwa kay sa tanong. Oto. Na. Diyan gaya kay sa tanong na sa iman to may ilay tanong na diyan gaya kapamagatakya na nalalayon na si ko betado mga Muslim. Okay? Apia so babuka kepit-kepit na kapamagatakya. Yang gaya rakiusan na di makauntol nagyang gayar kami na yang makauntol sama no to mi ada kano ko Islam pesi ko kakpikpita sekita no na ya kibagita no mo sawer na amay ka bagyang gutwa masala na kaya supakan sa miyaka bide-bide sa tindig so mga ashabul madahib ibarat ago sa mga
alay kanal si ko Islam. Giyang to mitindig si ko mga kapit na paled no to ulama apat so kauno tikiran sabab ko kalaw sa butiran na wala mikpit si ko kapitak na ba makasisilay na makambibida ka no na dingad no to pakarata. Ay mata na ubap man kayo pakata nagina na didnanan ke pakay na gitu patota dita noron makipagisay sa sangutak peta kuan nakataon tanon si sagi nga masana ad na mga tao ikira kuan nananapakambuot nira nagyang utama kapita di mabumaka pakapipiano Islam na gitu patota pagisaysan tano sa dito ndakal si ko kapringit tano ihirap man nagyang uto ibarat na niya du agyang uto tindig pitindigan ng mga mga ulama ipunsi ko mga sahaba na tama naman to na dita no pakileg yung dita no may isesa aknap man ubaw to kuan dita no pumagatakiya kagito hindi mapia na taman si ko ka politika naman hindi mapia na dita no mamagatakiya sa kuan makasubra kagigyang gaya ka pamagatakiya na igira kuan na papamakasubra pwede nga pipigir no ba nga pakasubra na sumimbag so isa anapi akarata ka anay nataking ka na sumimbag na adum man na simbag na ka na tama no pamasa ke pakay aso di onto lagu so di benar na matiro o mga tao na ayad na kibina sa gupo na lagi duto na nasuka bubalo tao Muslim gengay kapigiletan no si ko mga tao na kapag ay manaswilen kako tao na riba toto. Tika siya gitu na mapia. Na takin ba kasi ko kauuntolya na marata. Kapag ay mabuong tapigilen ka sa tika marata na takin ba ka gitu mapiar ka. Gitu mapia. Kapag ay ito manggulaw la ay barat na adna tao ay kapipigirang ka na marata na takin ba ka mas mapia panadis ka. No susak na no pa manay mo sa irak na di tanto mapiagi ang kapamagatake ay mapia na nakisan sa kapi ang natiruan ka okay na din ka pakarata so padika ka giyang takabasatan no dusudi so din ka di pamagandaan giyang uto pagatake na ka na kena ubagi ito unto lang utaka kailang ka kaayaw untol nas kanyan na mapia eno miyatiro wala inna ba'da dhanni ithmun yung ito kapagarangan so sabaad si ko kapagarangan na ginan na kadustaan kagi madakla ay kapipigiran ka na marata na takin na makamapya na ay resulta na kadustaan amay ko an napitiro ka manunumpang si ko padiga di mo benar kadustaan na miya kuwang ka ilaman Siko miyaw na amasa panutuluntan mo Siko miyaw na amasa na Siko masa o Daula Osmania katawan tanong kaya Islam na miya kapira mapagalin agyang uto kapkatingro masa na pagunuton so kapkalino di kandeto at nasumyaga na masa aya miyaka dito nagyang uto mga tao si sa Turkey kanao ba mga Arab uwid na mga Muslim siran pambatuan ang takyang gobyerno iran sa Daula Osmania so mga profesional na tigira na Ottoman Empire yan dito siran uwid na mapya ka mga Muslim mambu miyaka isa na miyang gulaw la so sultan kaya sanguta si kumasaw Abu Bakar Omar Osman Ibn Affan Ali gusto miya katundog na aya popular ay pambetu ko mga dato na khalifa gitu ngaraniran miya kao masiko Omar na minipagumano na so dato na khalifa agu Amirul Mu'minin na gitu ni kuan di Materwa o di Khalifa na Amirul Mu'minin.
Okay, nasukya pa ka umagyang ito mga miyakang gobyerno si sagyang uta daw la Osmania na may pagumano na so mga khalifa na mimbaloya mga sultan. Oh, kaya ngaya mga adat no si sagyang gayaran na mga sulutan. Anto nonon siya na kaya padutuwaro o tano may abata pamikiran. Nagito, sa uta daw la Osmania na mimbaloya so mga adat na aya grariran na mga sultan. Sulutan at tigtanong si ko kamamranoy. Miya kaysa nagyang uto ay isa ko miya dato so Sultan Sulaiman Al-Qanuni. Sultan Sulaiman ang aran yan. Pambatiran na Sultan Sulaiman Al-Qanuni. Miya kaysa na di indedalakaw sa gyang uto dito yan si isa Iraq sa Baghdad. Na ayun niya ni mati din niya ni Candide Lacao agi nan ni paparangay na nga mga dato ay girakwa na di tanong katawan na di siran di Candide Lacao siko mga ingda kagagay dan siko kadaturan apa nga mga mayor tano mga gobernador ke pakaya girakwa na kaya madasiran sa traka di tanong katawan na pagilay ni ran so ano nandil lagi din to. Okay, nagyang tadi Candide Lacao agyang utwa dato unta sulutan Sultan Sulaiman nasiyagadan yan sa lala naging gaya bangkay metay ada baon penagipuron miya mamasahin tayo niya nga bangkay tira nagi na nakisigiraw na ino sini milulubad ino ay yan sa mga tunga na iran ino iran ay dakuwa aging gaya bangkay nagwiran na ito na gwiran na rigua, gwirang kapana, taman sa milabang. Sambay nga nira. Nino ay ang gaya basid na minilabad si sa gaya lalan. Oh. Tigiran nada kaya tonga na yan si. Oh. Makaliw-liw sa gaya utakaroman yan na natigay na ano na bisay kabay ni dipad si ko o mata Islam. Man, bay ni Muslim. Natigira na Muslim. Natigira na ino. Hakian rakita no manarya kuan. Marigutan no, makapantan no, taman sa kasambayangan, milubog. Hakian rakita no, ino yung danggilubog ka. Tigira na damya king gilubog ka kasi kaya na nadarwa ka. Koto, giyang utadita no ditiro na irakwan na pengantapan tango to atawa siya kaya na marata. Ginan ni betad. Labaw ron si saging kaya ka politika. Uy, kaya kira ko nang utasopa ka na may kira nga na ibo ka tigin na din na itiban na ibo ka tiban na pakarata ang usya kini nakasagtan ng mga Muslim na dito tanto mapya o mga pakarata aso tawad di nga tanto kabibiyag sa nga lagi daging kaya penutuluntan na manatiin na patot naging kaya miyatay na ako na yun tira adamya ki ko adamin niya ki panakide siya kaya na ako na darwa ka na mama bara talaubog mapasangi kapagubog lagi guanin ada katawan na kandrago pero mamagpedad no to kapagubog kandrag mamagpedad na isa ng kaklasya pagkararangitan ng Islam ay malanas wallah subhanahu wa ta'ala gusto nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam darwa ka kaya nang mapasangan na ni kapagubog agus kanyan na barazina nasaba pro na da pendekidun lagi tanong man to madakla pagkanagta mga issue at tigaranan na sa di po nang bayang nawaki ubami rigua ubami sambayangi ubami kapana tama sa di kami ron panmogup sa kelebang nun kanto na ito kung ano sige tanong na yakabayatan na Muslim tanong sa tituwag Muslim kaya anta mambuy kabubaya sa giyang uta ayat niya ning gelebek na kadustan na tagan ta sa tiga giyang uta soluta keno niyan keno soluta na giyang uta mayit giyang uta bangkay na tinanday karuman yang awit nang nunay ini pingguna na ira no ini wit yan kaya mo man yan giyang uta karuman yan natigyan nagi kakilalang kang kaya miya wapat natigyan naway gina natigyan so karuma ko
Natingin na ba itong anay niyan si? Natingin na din na itong anay niyan, adap na nan manawatami. Ay buha katawang kuha masipagin sinasak. Nananto na iwarwarak no. Tingin na ay dapat ay namiyang baka marigu, makapan, kasambayangan, melbang. Uway. Uwede tigin na sabab sa kagya inisyo ko madaglataw na darwa kasi akini ka palaubo gugubarasin na nakati dabaw na mitekor. Uway. Dabaw miyan kid. Na ando na sa tigin katawin kasi kikarumanga. Titu-titu makakakaip ko tao na isaon so karuman yan. Ay madagla mga tawa sa liyo na mapya na makaumasawalay na nagalub kaya na marata. Ha? O di na ay kailayo ng mga tawa sa liyo na marata na si sa makaumasawalay na tayo naubos ka ay mga galub kaya na mapya. Na ini seuda to. Kaya ito napsika tayo nga kikarumang. Ano ay langwan na tao, napkigudo. Kagi akong nakuha na barado sa niya mama. Mapasang ikang galubag sa mga siya. Tigay na mataan na dinan benar. Da katawang ko abay ni lagi da mama ama piya amal. Muslimay at ito. Ano may ama masasuda to. Kaya sigaro man yan, naya kay ilayan yan nung namapya. Na sumadagla naya kay ilayra nung namarata. Kaya din man ni betad. Irakwan na aya kay ilayan ako tao na mapya, pero si sa sekreto namarata. At mabuha pa kay ilayan ka na marata. Nananatangin, ba kasi ko sekreto na mapya. Kaya naman ba, aya kapag ilay ako tao na si ko buntalian, si ko ditarnian, kaaya tito na sumapapadalam ko sekreto niyan. Si ko puso yan. Nang mga galub kaya na ako, ang sekreto na gito. Tito akap kailay ako tao. Kanaba si konditar guys kita na ito na rin na ulama, adi tututub. Nada man na koneksyon na giyang utaka tutub. Kanaba itano pagilesowan. Nalagi dito, may masasoda to, unta solutan. Tiginam, marata ko madagla tao mapia si karuman yan. Nanto na sa tigay ni sabab. Yan ang mga idiran di tero na siya kinya yung karuman ka na ay idiran di tero nagi na palawbog barasina. Tigay nakatiya-tigayan so benar panutulong ko. Yeti nagyanganan ng karuma ko na bananda to da ba niyang power. Napno ba tanto pad kumalay tamok pero barasimba. Natigaw na ito na ikuan yan. Di matero abarasina ko palawbog. Nagyang kaya karuma ko na pad sa parangayin yan. Na awida kalya nagyang kaya ngad. Kailan yan din nagyang kaya mga marata di manggulaw lasi sa kaya mga sangay ngad tanong. Na aya isa may ilen niya na mala maasya di manggulaw la sa kaya masa sangay ngad nagyang kaya kapag ubugagu kasina. Kaso mga pakabrag na may paparada na so mga barasina na makamumuyan sa mga mga barasina. Na ayatigian na diniyan ding gulawlaan na oman din makakwa sa perak. Siyempre, malop kiti mo perak yan nga da ba niyan ning gusto na madakal kadawatayan da pamilya niyan. Si Rambuan darudo pa. Na oman atigian adin matimo yan na kwarta na sumong sagyang utuadar pa adi pesaan sa pakabrag. Na makaumaro natigyan na agis kanina aya ka bayayan na madaso ka pambrag na din yan kagagah ba na power yan na aya pisuyan yan natigyan na makaumaro natigyan na piyamasakwa nga na mga pakabrag to kanggalo natigira na pumasan yan asan dya perak yan nasan dya tunan yan napalayan yan ini pamasasagyan ta pakabrag na ibaling yan. Nainungap tiro, langon mabuha mga tawa mapasangi ka turiro. Natira na pumalin siya kito sobray ka paginom, kak na bakang butili, kakanggalo. Pumasan yan.
na aya dira nung nga taon na makaw masaulay na kanaban niyang paginuma kamakaw maron na tewalian agi ang utang mga pakaberg na matuwalian na miya kagiro alhamdulillah kaya labatan akan so pupakamuaya na masya kamarataan si saging gaya ingat kaya pipikir niya na sulangwa na mga to pagkahinom sa utang pakaberg piyamasan niya na miya labaton to na alhamdulillah tigi nga miya kaugupa ko sa kapkalabati si saging kaya marata apapakamuayan si saging kaya ngad koto na katero ng mga tao na bayno niya piyamasangay galon-galon na mga pakabrag kaban yan paginuman tangin ubab siya makamasaulay na tewal yan nakagya ba niyan ay di titarwa ba tano lagi da ngalabag ka sa mapya na ini kabaya ka na may terpulin o di na may announce. Sa kanina di, kapag ikhlas. Koto, isa ito sabab pa, kaya betiron sa kanya napakabarag. Tagin ba ka, kanabisuto ka, pumasaan niyang kaadeng kalabati, so di mamarag sa giyang utayang diran na makamasaulay, tewal yan. Ikadua, tiga giyang uta, karoman niya na bay na inos kanyan ke betuwi sa Barasina. Nakdiyan na tiga yung benar. Natinaan to na, tiga giyang uta salutam si paparangayan yan. Kaya na paparangay niyan na lagi din to irami akakuha sa pirak na magagawi na sumong sa giyang ito ang mga darpa ad na mga babayro na mga Barasina. Okay. Na makaumaro na pangilay niyan siran. Na mailay niyan siran ay siya niyan na pero kibedr ka kung mababay sa gawi tira na kate na tinabiyeda niyan pinakad. Baling ka. Nasa kamang buska. Tama, saan siya kalagi ang utapira. Kaya napala niya ni pamayad sa gayon mga bubay na. Pakaunot niya siya. Kadi tiging ka pa kayo uba di munot ka. Tiya may ko inakala ko niyo. Baling nada ka na bubaling na pakaunot niya siya. Kasi na makabaling. Na may lay din naman buwagi ang utang mga tao. Natira na misubra siya kini. Kaya anak karuman yan. Nadiron pa na satisfied ko sa katawa bubay. Katiya pa kaunot niya ng mga bubay na madakal sira. May subra kanya mama ko Barasina. Na din na baro umiya ka to ko sa giyang unta sigrito niya. Uy, nagito ay apsuin niya na may kami kuano to. Makakuano man sana pakabaling niyang walay niyan. Bagaro o kasi kami pasad miya kakuha ka sa bayad. Nanakuha nga ron. Relax ka. Kauto. Kagis kanina, di niyang kagagawa yan ito may sapar ka daban niyang power na gito. Miya pikir yan na kigupian si ko kapagingid. Ugid na aya kaya ilayo ng mga tao na marata natakin ba kagyang utan niya tiyan na mapya. Anto na miyaswa ba niya na ipya magito ka na miya kagurok sulutan sa malad na kagurok. Tigi na manta na tigi na pumaliin. Kakagiyan to na ini ang kaya sumapya na aya kailayo ng mga tao na aya marata. Ginan ni man to masusuwa. Ako pa kaya aya katayon ko na marata na tagin baka mas mapya pa na diska. Adi nga di pa magantaan na so mga tao di rin di mamaganta kaya kito. Bayaran no to miyang gulaw lalagi dito kapkalabati si isagyang utwa kanderwa ka. Da. Na melay tanong agyang utwa masa na da asumbayang si sagyang utama ma. Tidak rominigunda kung may apanon da panay sumbayangon. Nasukya to kawero o agyang kutwa da to na to na pinggulawlan yan. Pinggulawlan yan na tigyan na aya kailangan si nasukadan da ng mga Muslim na pala yung mga sambayan. To. Na may aswayan na unya na paliwatan. So lang-lang na empleyado si ko gobyerno na so ano si ka wajib baka kasambayan ang tanong. Okay. So lang-lang asunder waging kaya daula Islamia na derpa kano si sumarani kas aya buwa sabab na sambayan ang tanong waging kaya sa katawa mama. Agusto mga Muslim Piya kalangap, ay na miya kalangap na suda to. Nasungano siya simbayangan tanwag yang sa katao, mama, sasakan din ni paguluan si sagyang utaka simbayang iron. Nagito.
Gito miya panutul si sa history ada lagi diyan. Ini punin si isagyang utami ang una. Na tama ni man to. Kabasa agyang uta sumiurat si isagyang uta history na aya Peter yan na ipun sagyang utami ang una masana. Taman din iman to. Sang takini surat agyang uta kitab. Na din na miya kalawan ko kada kal asumyang bayang sisagyang uta sa katawa mama. Apiaso kapsimbayang iku mga king, mga dato, madakalap simbayang na ay kabasagyang uta ko na mas madakal nuto. Kakagi sunjo ko na peliwgatan sa palaya kailangan na makasimbayang. Na ilaman nuto. Ha? Ay katero no mga tao na desimbayang nga darawa ka. Takin uba ka aya pagbuot na mapias kanyan agu kebaloy at tutulan si iku mga Muslim aded na lagi diyan madakal somyang bayangon. Sabab sa kati bed na imiya karaniag yung gaya oras tano kako kumay nam ka minuto sa yung gaya lambasi sa yung gaya oras tano na importante na di tano budi makatutuna si iku mga oras na pero nakanabupo man yung gaya oras uman alungan ahad oras sa alas 8 sa kapipita na pumamakin ganiron sa mga kung mga ulama tanong sumasalapi daw si isa gayang gaya Jamiatul Ulama bil Philippines o di natira na Ulama League of the Philippines sa paguluanan agyang gutuwa si Al-Alim Judge Abu Ali Kali katawan tanong agi so pakata piyakatindag agyang gutuwa loks tanong panginta ko wala badin mapipya ginawa niyan si Kukuburian na gurong Priski wala agyang gutuwa si Dr. Mahid Mutilan so kaya wapatian na minisambi miya kapaguluan si sagyang gaya Jamiatul Ulama na agyang gutuwa bangsa niyo si Judge Abu Ali Kali na oras saya minisenggay kira nagyang gaya istisyon tano DX SK 95.5 Call FM sa penelamatan tano penelamatan na miskano ulang na mga bangsa miya mamakinagar kami gusto prauta na kuan nagyang gaya kuan tano kagigira kuan na i-play bira na si sa Facebook penelamatan tanong yang kaya Ranau Radio Broadcasting and TV System Corporation yang kaya DXSK 95.5 Call FM si Makam Bebekan si isa yang kaya Barangay Raya Sadok Marawi City malaa penelamatan tanong nagyang kaya mga pagaritan wa di serbisyo sa di tanong kapaka si sinabuta lagi dag yang gaya pagaritan wa si chief technician yang gaya si brother Ranol Entong yang gaya mga technician yang gaya si Larry Swan Romeo RG Derecho aguso mga pad kuan so masalapi daw si sa yang gaya Ranau Radio Broadcasting and TV System Corporation yang gaya mga pamilya Alonto gugyan kaya Ajung sabab sa gyan kaya station na isa sira ni makakukuan si titandingan si ay no tano di makasisinabuta ka sekiran mi sabab sa balasan tanong wala langulangon tanong pero ni nami si wala abadin na mirampay so mga umor tano si sa gyan kaya pagkataling Ramadan nagutano makataubat pakataubat tanong Allah subhanahu wa ta'ala na makuatano so malaabalas ay ipapantag mga wala si mga tao prasarasay labaw ron si sagyang ito Laylatul Qadr sa salam na miskano ibigay Amerikano so kalilinta daw gusto kapipia ginawa si sa dunya na sampay si salungan na mauri wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.